usa ka bayanihong buhat alang sa tawo nga gustong mohatag sa tipik sa iyang pagkatawo. Ila kini dili na kini bag-o apan kay taud-taud namang advocacy sa kagamhanan ang organ donorship. Apan daghan pa ang mapanagan-on nga mohangup niini. Kini ang usa sa tukion ni Luan Merendina sa iyang RTV Presents. 72 anyos na ang retired nurse nga si Gemma Gallardo apan ang katinaw sa iyang pananaw daw sama sa usa ka 50 anyos. 2017 dihang nasinati niya ang inanay nga paghanap sa iyang pananaw. Di na ko klaro bitaw mabasa ko. Di na ko klaro maglakaw ko mag-rounds ko kay mga klaro. Una nagkuan ko ni nagpa-check up ko sa Southern Islands niya. Ningon sila na kunya lagi ko nung na-lacerate. Wa siya masayod sa hinungdan sa pagkadaot sa iyang kornea apan nagtinguha siyang mapangitaan kini og paagi aron malikayan ang hingpit nga pagkabaldado. Pinaagi sa abag sa iBank Foundation na pangitaan siya og cornea donor ug hingpit nga nabalik sa normal ang iyang pananaw ug gani mas mitinaw pa ang iyang pananaw. Migasto siya og moabot sa 85,000 pesos dala na ang kinatibuk ang operasyon. Apan hangtod karon wala siya masayod kung si kinsa ang midonar kaniya og kornea. Ako pasalamat sa nag-donate sa iyang kornea. Ako kay karon may na akong pananaw. Kita na ko. Gipasabot ni Lindel Santillan nga anaa sila'y gipang apod-apod nga pre-donor card alang ni adto mga individual nga buot mo donar sa ilang kornea sa higayon nga sila mutaliwa na. Apan lagi kay dili pa man ingon ni ana ka popular ang maong paagi, hinungdan nga menos kaayo ang mga kornea nga ilang ma-harvest nga adunay nayda ang pagtugot mismo sa hingtungdan. Busa sagad sa mga cornea donation gikan sa mga individual nga nakalas tungod sa vehicular accident o baka sa shooting incident. Ang mga iBank technician sa Mania ang muduol sa mga kabanay sa mga nakalas nga gihulagway niyang subidahon nga trabaho tungod sa kalisod sa pagkumbinser sa mga kabanay nga nagbangutan. Kasagaran sa Cebuano jud nga na-approach nako mobalibad kay Kuan Manila. Mura dili pa kanil known ang organ donation diri. So, more or less, ang makadonate yung magkananggikan ng hospital. Ang mga mata sa tao, ang bugtong organ sa lawas nga katapusang mamatay sa higayon nga mabugtuan ang usa ka tawo sa iyang kinabuhi. Ang cornea, ang transparent nga atubangang bahin sa mata nga mo'y nagproteher sa iris, pupil ug anterior chamber sa mata. Apan tungod sa kainit sa panahon dinhi sa Pilipinas, gikinahanglang ma-harvest ang cornea sulod sa 10 ka oras sa pagtaliwan sa cornea donor. Kasamtangang may kapin sa 300 ka mga individual lukop nasod nga nagpaabot nga makadawat og cornea gikan sa mga donor. Apan tungod sa kanihit sa mga donors, mulanat og usa ngadto sa 2 ka tuig ang pagpaabot sa mga pasyenteng nanginhanglang mabalik sa normal ang ilang pananaw. So, ma-transplant lang ka sa imong eyes, bisag usa ka cornea, makakuan ka, makakita ka. So, not necessarily repair? Oo, ma'am. Kasagaran, ma'am, sa among i-transplant kay tungod sa kanihit sa cornea, ma'am, pwede usara, okay na siya, makakita na siya. Hinuon alang sa mga kabanay sa mga donor, mutanyag ang iBank og lifetime free check-up sa tibuok sakop sa pamilya. Ug kung mahitabo nga may sakop sa ilang pamilya unya ang magkaproblema sa ilang kornea, sila ang priority nga hatagan og kornea sa iBank. Gipaniguro usab sa iBank Foundation nga malikayan ang mga kontrobersiya nga inegosyo ang kornea. Ang kuha na mo tanan, ma'am, kay nana siya i-chart, recorded na siya, then pwede manawag ang family kung asa na ilang cornea. Ya mo initiate ang donor, family ug ang doktor, ma'am, pwede sila mag-meet. Duha sa labing bag-ong eye donor, ang 29 anyos nga si John Michael Hermoso ug si Kai Strivel Ramos kinsa nakalas atol sa nitabong pagpamusil sa usa ka coffee shop sa Dakbayan sa Subo dulan sa 2 ka semana na ang nakalabay. Giangkon sa inahan ni John Michael nga sa sinugdanan naglisod siya pagdonar sa mata sa iyang anak. Apan kay nakita man niya ang kabayanihon sa katuyuan niini, hinungdan nga nahukman niyang idonar ang kornea sa iyang anak. Buwa akong anak. At least na siya matabangan.
Malipay na ng sadmi. Samtang ang amahan sa 20 anyos nga si Kais wala lang basta misugot nga madunar ang kornea sa iyang unika iha apan nahukman usab niyang modunar sa iyang mismong kornea kung siya na usab ang mutaliwan. Sa pagkakaroon, wala pang masayod si Juan kung si kinsa ang palarang makadawat sa kornea sa iyang anak. Apan nang hinaot siya nga may kahigayunan unyang maila-ila kini. Kaya alam naman ni Lindel na kung meron ng recipient, kontakin kami. Pasalamat ako. At kada kita ko sa kanila, kada kislap ng kanilang mata, buhay na alaala yun na mata ng anak ko yun. Buhay ang anak ko. Karon ma'am, for process silang cornea, within 14 days, okay na tanan ng process. Makakita siya pasyente within 14 days. Dili malalis nga dalaygon ang mga tao sama sa Banay Hermoso o Gramos nga taliwa sa ilang pagbangutan ug padayong pagpangita og hustisya sa kalit nga kamatayon sa ilang mga anak. Nakahuna-huna pa sila pagdunar sa usa sa labing importanteng gasa sa kinabuhi nga mao ang pananaw. Uban ni Renante Quiñones, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.